Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Mga igsuon na nataron sa ikakawhaag duha nga Domingo sulod sa tuig. Padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan nato batok nining pandemic nga COVID-19. Iampo sab nato ang ato mga benefactors ug donors nga nagsigig tabang nato sa atong mga projects, labi na ang bagong proyekto karon sa Archdiocese nga atong gisuportahan kining pagtukod sa Kapilinha de Fatima tuwa sa Takop San Remigio. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Dios nga gamhanan puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Unya miingon si Moises sa katawhan, pagmatngon kamo sa tanang sugo nga gitudlo ko kaninyo, og tumana kini aron kamo magpabiling buhi, og makasulod og kamo makapanag-iya sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan. Ayaw dungagi, ni kuhai ang gisugo ko kaninyo, tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Tumana ninyo kini, kay mao kini ilhanan nga kamo maalamon at tubangan sa katawhan. Inig kadungog nila ni ining tanang mga balaod moingon sila, sa walay duha-duha ang katawhan ni ining dakong nasod, maalamon og masinabuton. Kay unsa mang nasura nga gamhanan, kansang Dios duol kaayo ni ini, ingon kaduol sa Ginoo nga atong Dios nganhi kanato, sa dihang musangpit kita kaniya. Og unsa mang nasura nga gamhanan, nga may mga balaod og mga tulumanon, nga matarong ingon ining tanang balaod, nga gihatag ko kaninyo ni ining adlawa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diya sa tubangan sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diya sa tubangan sa Ginoo. Siya nga nagalakaw nga walay sala, ug nagabuhat sa matarong, nga nagahunaw sa kamaturan diha sayang kasing-kasing, ug wala magasulti og dawtan sa iyang dila. Ang naghimo sa katarungan, nagapuyo diya sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magdagmal sa iyang isikataw, ni nagpasangil batok sa iyang silingan. Pinagi kaniya ang sadan gitamay, samtang nabasidungog siya kanila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang naghimo sa katarungan,
nagapuyo diya sa tubangan sa Ginoo. Siya nga wala magpatanto nga hilabihan sa iyang salapi. Ug wala mo dawat og suborno, batok sa walay sala. Siya nga nagabuhat nining mga butanga, dili gayud masamo. Ang nagimo sa katarungan, nagapuyo diya sa tubangan sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Ang tanang maayo ug hingpit nga gasa nagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ni magpakitag landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot, iya kitang gihimong mga anak, pinaagi sa pulong sa kamatuoran, aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan ug daotang mga buhat ug dawata nga mapaubsanon ang pulo nga iyang gitisok diha sa inyong kasing-kasing kay kini makaluwas kaninyo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinunua tumana kini. Alang sa Dios nga Amahan, ang putli ug matuod nga tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilo ug mga byuda sa ilang kalisod ug ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangilad sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw o Ginoo. Ang mga Pariseo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus og namatikda nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinoon nga hugaw o kamot.
Si Jesus mitubag kanila, wala gayod masayop si propeta Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Og midugang si Jesus sa pag-ingon, gipasagdan ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Unya gipaduol pag-usab ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabtan ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao, mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung kamoy papilion, unsa may inyong gusto, kanang hugaw o limpyo? Sa inyong balay, gusto mo nga hugaw o limpyo? Inyong naong, gusto mo hugaw o limpyo? Nanong gihugaw-hugawan man ninyo anang tap-tap? Unsa na, makalimpyo na, makahugaw. Hoy, nawain yung mga beauty, ana. Ano ba, tap-tap? Yang anong nagtap-tapan mo? Hadlok mo sa virus. Hain gagikan ang virus, gikan sa gawas, padong nimo. Si Kristo nag-ingon sa atong Ebanghelyo, ang musulod sa atong lawas, dili mo'y makahugaw, kundi ang mugawas. Na ay virus nga nagikan sa sulod. Mo na'y kuyaw kaayo. Ya, unsa man nga virus, ang gikan sa sulod, padong sa gawas, ang sala. Ang sala. Naamoy sala ron diha, sulod ninyo. Kana, di na madag tap-tap. Nya mao ginay tinuod nga hugaw. Mao nay makapahugaw. Na niagi panghinganlan si Kristo diri. Tanawa kuno wa ba ni diha nimo. Gikan kuno kasing-kasing manggula ang mga daotang huna-huna, bad thoughts. Unsa man ang bad thoughts? Kana bang mga biases, prejudices. Lingi ako na imong tupad. Unsa may mahuna-huna nimo? Unsay musod sa imong nahuna iniglingi nimo ana? Maayo o dautan? Depende. Iglingi nimo sa imong banang palahubog kayo, may ka palahubog dako ay. Ana, kita sa gas imong anak nga tapulan kayo, ang musod sa imong nahuna, anasang tapulan da, kao na sada. Kanasang sigig pangutang nimo, wagi bayad-bayad, nya musimba, nya kusog ay mingon, peace be with you. Ikaw naong bis bang buang, peace be diha. Basig naa ka nang hunahunaa ba? Gitawag na siya og daotang hunahuna. Or nagtanaw ba kas pare nga nagsigig ingon nga kanang inyong pangolors buhok, kanang inyong pangiskis kilay, kanang inyong kural, nya nasad, misa na sang parian, kural na sad ni ron. Kilay na sad ni ron. Ana. Kabit na sad ni ron. Amo na gitawag mga daotang hunahuna. Wa mo ana? Naa, impiernohonon mo. Pagpakighilawas, unsa man ang pakighilawas? Kana bang adultery, partners adultery, gitawag na siya og fornication.
apil na diha ang premarital sex, apil diha ang same sex, basta mga sexual activity nga wa gitugot sa Ginoo. Kana bang way mga kasal nya mag-sex, wa mo ron na nanguna-huna. Wa? Mas buutan pa din mo sa pare. Anay, daghan kayo na karon. Daghan kayo. Maubitan na ka na mga babae nga magpasiksi-siksi. Wa magilaing ginahon na ana. Kighilawas man gina. Lagi. Ang sa may word, sexy. Ang sa manang sexy. Ang sa meaning anang sexy. Mo kibaw? Tanaw, i-google. I-google ba? Ina meaning sa sexy. Sexy gani, it is an appearance that ignites sexual desires. Ang imong gusto nga maglaway ang magtan-aw nimo. Mao na kana bang magpanila pa? Tulaw eh. Hasta pari ba? Hala. Na siya. Naana sa ilawom na to. Inigsulob pa lang sa babae, inigsulob pala sa laki. Kani, siksik ko tanawon, awa na, sexual desire na, pakighilawas na gusto, Nya, unsa man na? Sala, di sulod diri. Pagpangawat, kanang mga kawatan. Kamo, unsa mo, kawatan, dili. Mayo, pariha daytang. Oy, otrosan mo mga kawatan kay mong dagko. Kana ding mangawat ka sa pitakas imong bana, ngawat ka pitakas imong asawa, mangawat ka sa pitakas imong mama o papa. Kana bang mangawat ka sa bond paper dito sa inyong opisina, mga ballpen imong dados inyo di kamnanghid. Unsam day na siya, di na pangawat di ay. Nga kana ginagmay ra noon na. Anya kanang tanan nga kawatan, magplano man na sila unsaon pagkawat. So di nagasugod dire. Di agasugod. Labaw na ginang mga kawatan nga gitawag natong mga official thieves. Unsa man ang mga official thieves? Kanang nangawat diha sa ilang opisina. Mao nay official thieves. Managbarong pa na sila. Nindot kay na sila barong. Nindot kay na sila sakyanan. Inigdaga nila sa karsada, naagi mag-una nga, magwangwang, maganaan na pa, tumba-tumba pa, aron wa nagi mo babag. Nga naman, magdali na sila kanunay. Kaya nga naman, tuapay laing kawatonon sa unahan. Ikaw babag-babagi. Kay kada nila na pirma, pulos na dunay, musod sa ilang bulsa. Luoy kaita, ngawa ka pirma. Ano man, why mo suod na to? Kita pa'y papadaplinon. Daplin. Ana, di ba? Wuk. Ano ba? Daplin ka diya. Ito mong multicab, hapit may mahugs ka na. Daplin. Irog, as daplin. Naku, ngano man yung porti man nila padaplin na to? Kay muagi di itong naang na nagkidlap-kidlap. Naku, kinsa man to sila? Hinaot unta, nga dili to mga official kawatan. Hinaot lang unta. Matod pa diri sa ato mga kadagkuan sa nasod, sukad kato nakamatngon kog buot, usa ka dako kayong babag sa atong kalambuan kanig yung graft and corruption sa atong nasod. Why presidenting nakalumpag hangtod karon. Nya mingtakod na ni hangtod dinhi namo sa simbahan. Pero gamay raman sa imong kawaton, kolekta raman, pila raman sa inyong ihog, das kolekta, gamay raman kayo nastanan. Ano man, dagko na imong ihog. Uy, kagagmay na inyong ihog. Sunod, kaning limbong ba, kanang imong limbungan ng imong sigkataw. Di ang nagasugo dire, kanabang pamakak. Kamu mga banarong niya din di mo manglimbong siyong asawa, di mo mamakak. Wa maningog. Nya asam nagasugod ang pamakak, gikan din nas gawas. Padung na nga rin. Kamu mga asawa, di san mo mamakak sa inyong bana.
Ano sad? Sa maningog. Ang pare, di mamakak sa parisyoner. Kamo, di saan mo mamakak sa pare? Hoy, otro pa mo mga bakakon. Inigana sa Cebu, sa wagi mi, ikahugrong pa din, kaya wagi mi kwarta. Yan na, dito'y kwarta sa bulsa. Mga bakakon. Dahil lingiw-lingiw. Lingiw-lingiw ba, nana? Ayo-ayo des bag, kuha des face mask. Ba mo yung nga batas. Wa kuno kay kwarta. Oy, naaoy. Di lang ni muyog. Mo na di ana gasugo diri giplano na daan. Nya kining mga sala mga igsuon mo ni tinuod nga makahugaw nato bisag limpyo pataglawas. Sama anang please pardon me gamiton akong example kana mga prostitutes nga nabiktima in town niining gitawag natog sex trade sa bisan unsang paagi. Mga ligo man na sila, limpyo man na sila, pero kitang magtan-aw nga nahibaw tag unsay ilang kinabuhi, muratag hugawan tanong. Kami ra yung mga laki ang dili hugawan. Ay, kamo kunong mga bana be, kamo mga bana din inyong asawa bisag kinsa lang lakiha makahilabot, limpyuhan mo magtan-aw nila. Tubag mga bana. Di oy, ako wa man jud ko'y asawa pero di gimada. May rasang wa ko'y asawa. Pero madre, okay ra. Nga naman, kay wholesome man kay madre. Tuaram nas kumbinto. Kamo sang mga asawa, limpyuhan mo magtanaw sa inyong bana, bisag may pa kayo na mo, nindot siyang naong, nindot pa kayo na mo damit, pero bisag kinsa lang bayhana dito ang gipatungan, limpyuhan mo magtanaw sa inyong bana, luod kayo, may kayong patyon. Bisan paglimpyo pa na, bisag na merfyong pa na, ano man, ang iyang sala, mo'y nakahugaw niya. Magmisa ko karon din nahibaw mo nga ni ako'y mga gipamabdusan din mga tulo ka buok. Nya inyo pag yung anak ang napamabdusan, limpyuhan mo magtan-aw sa naong pare, bisag nindot pa kay ko gibutang vismen. Moingon mo, kaluod. Ana, misa-misa biyang buang-buang dako. Di nakamahadlok mo sulti anay. Ngano man, tungod sa sala nga akong gitago-tago pero naigo ka ni ana. Ang sala purti nang mupatay og relasyon, mupatay na siya og kinabuhi, mupatay og kaugmaon, mupatay pagid na sa atong espirituhanong kinabuhi kay ibutang tanas impierno. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon gid diri tumana gid ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga gihatag sa Dios kaninyo. Ipakita nis mga tao ang maong sugo. Aron makaingon sila kanindot sa ilang Ginoo kay suod kay nila. Nganong masuod man ang Ginoo nato kay gituma nato ang iyang mga sugo. Matud pa sa ikaduhang pagbasa, gitisok sa Ginoo sa atong kasing-kasing ang iyang mga sugo ato ning tumanon sugod sa atong kasing-kasing. Unsa may mga timailhan sa mga taong limpyo og kasing-kasing. Unsa man? Una gyud malipayon og naong. Sige, lingian yung tupad. Ayaw lang pasultiha. Lingian lang naong. Tanawa. Sige ko no. Pangutan ako na imong tupad. Yung na, sa tanaw ni mo, limpyo ko. Yung na, tanaw ni mo ba, limpyo ko? Kaya, depende yung nasgatanaw. Si Mother Teresa bitaw of Calcutta bisag tiguang na kayto kunuton pa kay naong nya gabaw pag yung lawas katong tiguang na siya ba pero ang mga tawo makakita niya bisag unsa pay ranggo mubaw gyud mutahod gyud nya matud pa nila bisag naa kay dagko kay problema mo smile lang ni Mother Teresa murag yung kang mawad-as problema. Ano man limpyo man ang kasing-kasing. Si Pope John Paul II nga karon Saint John Paul II bisan pag takilid na to iyang baba niya galisod nag-isas iyang sungkod katong ni Aris Pilipinas pag ana sa sungkod ala bisag naa ako TV agas akong luha kanindo tan-awon ni Pope John Paul II
Kana inyong tupad. Tanawa ko nung naong, makapalipay ba na nimo? Karon inig-uli ninyo sa inyo, tanawa ko nung malipay ba mo? Ana, katulo, ay kaduha nga timailhan sa tao nga limpyo, kasing-kasing, magsigi, gid nagpasaylo, mas mahigugma siya sa nakasala. Kana bitang taong kusog ay manglimpyo? Kana bang limpyada ba? Limpyado nga pagkatao. Kita ganin siya hugaw, limpyuhan gina niya. Kaya di siya katugot nga mahugaw. Muna kana mga tao nga limpyo kasing-kasing, maluluyon sa mga makasasala, di gid na masuko. Kamo, maluoy ba mo sa makasasala? O magyaw-yaw? Mga hugaw mo. Sunod, unsa may timailhan sa tao nga limpyo kay kasing-kasing, kusog kay na sila manghatag na sila hangtod Diyos katapusan nga ilang ikahatag. Tanawa si Jesus, hastang katapusang tuo siyang dugo gihatag ngan hinato. Tanawa si Maria, hastang iyang pinanggang anak gipakulata gihatag ragid niya sa mga taong mga buangon para maluwas. Tanawas Mother Teresa, tanan iyang kabtangan, si St. Francis of Assisi, tanan iyang gihatag ngadto sa mga tao. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ilang kinabuhi gihatag. Tanan yun gihatag. Tanawa ang sugo ni Jesus, kung buot kang mahingpit, uli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Tanan yun ihatag. Tanawa tong biyuda nga limpyo kay kasing-kasing, gihatag niya tanan niyang kwarta nga iyang kabuhian anang adlaw. Way kamo karon, ihog ba ninyo ang tanan diha sa kolekta? Ang muhog sa tanan limpyo kasing-kasing. Nabi, kamo no dahil mo katawa-katawa. Hibaw mo pila na atong halin ron sa kuan? Atong gipamaligya ang aslat para sa pagtukod sa kapilinha. Gikan atong August 8 hangtod karon nahalina na ta og 5,034 slots. Gaspakpak. Nakatampo na mo ani. Mayo. Napay nahibilin nga 24,466 slots. Nganong kusog bang halin karon, daghan kaayo ang mga kasing-kasing nga gilimpyuhan sa mahal nga Birhen Maria. Daghan ba? Kay malimpyo na imong kasing-kasing, din adjud ka mahinugon anang kwarta. Imo ra gyud ang ihatag. Muna naglaom jud ko nga mahurot ra gyud ning 24,466 slots kutob sa September 8. Kay mao man ni atong gidamgo o gipangandoy nga makahatag ta og birthday gift ni Mama Mary nga ma-secured ang kinahanglanong kantidad para sa pagtukod sa kapilinha di Fatima sa Takop, San Remigio. Proyekto kini sa atong Archdiocese sa Sugbo nga gipanguluhan sa World Apostolate of Fatima. Ikaupat nga replika sa kapilya sa Birhen sa Fatima didto sa Portugal niya gihimo sa atong dakbayan sa atong Archdiocese. Nya mutabang mog tukod ani. Hutdon taning 24,466. Kutob karong September 8. Ana. Pero ang nakaapan lang sad kay daghan kay nang donate karon na problema biya ko kay di naman ko dawaton sa Western Union para mo claim. Nya atong usang adlaw wa na sa dawata. Di na sa nako ma-claim ang gikan sa MoneyGram. Ana, kung saon man nako ha kay ni over na kuno ta sa kadako sa kwarta ba nga sige dawat. Niya siya nakasugyot nako siya advice na lang na Father nga ipadritso sa imong bank accounts naman tay mga bank accounts wa may limit didto ngadto sang GCash dali sa kay mapuno kay ang GCash monthly man dili dangatan og 15 days oy puno na mo na haron sad masayon-sayon haron sad may malangit
Di kay may magsigig linya dito nya, balibaran lang ta. Di man ni available pader. Ana, basig na puno na ning imong limit. Idritso na lang sa atong bank accounts. Labi na mo mga online parishioners or kamong mangimbitar o ganyan mga parinting to as gawas nasod. Kay kanang Remitly, kanang World Remit, RIA, unsa pa na diha, ambot MoneyGram, Western Union, pwede man na sila ingnon nga idiretso lang sa bank accounts. Ato man ang ipakita dining atong bank accounts sa inikada nato misa, kana inikanta nato sa offertory song sa atong TV, sa dito ba sa online. Ipakita na nato ang atong bank account sa Land Bank o sa Metro Bank. So diha lang ipadala aron mahurot dayon ning 24,466. Pero haguan sa daan ako claim dito kanang mga local nga gipadala nga makuha sa ato Palawan, sa Imluilier, sa Cebuana, RD Pontiac o uban pa. Ang ako lang sang ihangyo, nasa taroy mga pila ka buok nga di maklaim sa RD Pontiac. Kay nga naman, why name of sender, wa pag amount, wa say reference number nga gipadala. Kay duha man nakabuok. Ang RD Pontiac magpadaog reference number, pero why sender, why amount. Igabot dito, ilang pangayoon gikan sa mo claim, unsay reference number, name of sender, og ang amount. Og di ka provide, di nila i-release. Kaya nga naman, counter-checking na nila. Kung ikaw bagyod, nagkailhanay, bagyod mo, nagpada. Amo, nakamong nagpadala, suwat na lang sa dakong ang inyong ngan. Ako ning hisgutan tungod kay kining tao nga limpyog kasing-kasing, maningkamot sa ni siya nga dili magkalisod ang iyang isig katao. Ang iyang hunahunaon kanunay ang welfare sa iyang neighbors. Mo na nga ningos Kristo, higugmaa ang Dios labaw sa tanan ug higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa man tingali usa nato dinhi nga gusto gyud maglisod-lisod. Ang atong kaugalingon ato manginang ibutag hayahay. Bitaw nga naghimo ta ng dako kay dang electric fans babaw. Nga naman, aron mamuhayahay kaysa una dinhi katong wala pa na siya. Unsa may inyong naong diha? Siging ana. Nya mo humili ko gingon ani kataas, hala lingi na dito kakalimuot ba ni kadugay ba ninyang mahuman? Karon tanawa, di ba wa na gid mo na maypay, pero na nagtuay na sang liog. Na sa amay lang na kaysa kato mamaypay. Muhatag kita og kuan ninot. Nabitay na ingon ako pagso dire, dili taga ato ba? Ingon din siya, pader ni anhi jud ko kay mutanaw jud ko sa inyong simbahan. Pagtanaw niya, hala kanindot ba ning inyong mga lingkuranan pader? Ngano kanindot ani dinhi? Nako, hibaw kag nganong nanindot ni. Insya, ngano man pader nako tungod sa imong donation siya. Wa pa bi ako ka-donate pader nako to ato pasina yo donate dito. Ay pagpunay daig-daig diha dito donate dito. Pasabot gipanindot Manila gitagaan man tagdaghan nga mga grasya gigamit sa nato dinhi. Munindot yun ang atong kinabuhi basta maghinatagay na ta. Wa nay mangawat, wa nay mangilad, manglimbong, maningkamot na ta nga malimpyo tang tanan. Sige, manindog ta mga limpyo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan, sa mga santos, sa kapasayloan, sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang gasa sa pagtuo o pagkamahigugmaon, mapadayag diha sa atong mga buhat nga maayo. Busa karon magampo kita nga ihatag sa Ginoo ang mga grasya. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami.
alang sa tanang sakop sa simbahan nga magpuyo na ang tanan diha sa diwa sa kaluoy ug pagkamaunungon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod nga makabaton sila og sa grasya sa Dios nga magmalaumon sila sa pagsulbad sa mga katilingbanong suliran sa atong nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga mahiusa na sila uban kaniya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Maluluyon nga Dios, pamatia ang amo mga pagampo, nga gituboy namo dihas gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining santos nga misa, magadala unta ngari kanamo sa imong panalangin, ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy higugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi kanamo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Nagtuyo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Peace be with you. Peace. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligon unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuunan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Horacio Imperata. Maluluyon og mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulaing dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usanta nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunoa luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kalimpyo, divine purity or cleanliness. Nya mahitabo ra ni kung ang pulong sa Ginoo mao gyud maghari sa atong kasing-kasing kay ang tinuod nga kahugaw niya magsugod sa sulod wa sa gawas. So atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga minghatag sa ilang serbisyo niining misaha karon. Unas tanan ang naglimpyo sa atong simbahan before nato ni gigamit niya ang atong nagdecorate diri sa mga buwak sa atong altar, ang atong mga flower sponsors or Heavenly Joy sponsors karong Dominguha. Niya ato sang pasalamatan ang atong mga barangay officials, barangay tanods nga nag-assist nato sa atong traffic ug sa atong parking, ang atong mga frontliners nga mao ang atong Eucharistic lay ministers o mga sakop og officers sa PYCC nga mo'y nag-usher ninyo dinhi padung sa sulod. Ang atong lectors, ang atong salmista, ang love offering assistants, ang atong mga sacristans nga nag-serve karon, ang atong mga members sa SOCOM nga mo'y nag-manage sa atong live streaming, abot naka-live streaming bata. o ang atong IT
nga para aning atong i-upload sa atong social media. Ang atong nag-operate sa sound system o sa TV monitors, pasalamatan sa nato sila. Ang atong choir, ang Divine Paraclete Choir, o yung sa nilang taga Santa Cruz Choir, niya ang tanan nga ni-offer karong misaha, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Delphine and Mrs. Amalia Darnaila. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kay Ginoo. Usbunako ang atong nahalin, ang na-counted lang niha, kaya na pa may wapa na to gyud ma-counted. Ang na-counted lang ang mga slots nga nahalin as of yesterday sa atong Mother Mary's Healing and Deliverance slots nga tag 1,000 ning abot na og 5,034 slots. Pakpak sa Ginoo nining tanan. Ang available pa nga slots daghan pa sad no 24,466. Pero mas may tingaling mo dali-dali mo palit kay hapit na rabang birthday Mama Mary, basig mo kalit lanig kahurot. So katong gustong makahatag og birthday gift ni Mama Mary, ala palit na mo. Nya unsa may atong giampo nga pinaagi usab sa mahal nga Birhen sa Fatima, ihatag na unta sa Ginoo nato ang total nga healing and deliverance sa kalibutan niining pandemic nga atong giantos, labi na gyud dinhis atong nasod. Nya akong pahinomdom nga kung pwede idiretso na lang og transfer ang inyong mga donations kung available lang yun ngadto sa atong kanini ang bank accounts ang kuan, pero ang di gyud makaya pwede ipadala sa kwarta padala, pero Western Union o pamati nako murag ang MoneyGram o kaning Zoom dili nako maka-pick up, di na ko pwedeng mo pick up sa Zoom, di na pwedeng mo pick up, di sad pwede mo transfer sa bank accounts. Pero ang Western Union, wa ko hibaos MoneyGram, basig okay ra nga mo transfer diretso sa akong bank accounts. So kanalay atong i-dasig ninyo nga mga online parishioners. Pero kamo mga territorial, ihatag na lang diha sa atong opisina. Ayaw mo kalimot sa pagbutang sa mga pangalan sa mga donors, nga naman kay ato nang i-forward ngadto sa kapilinha sa Portugal. Ang mo-forward ni ana mao nga atong WAF Philippines. Sila si Brad Rinald Andales, mo man siya head. So i-forward na didto ug do na didto yung mga misa, special nga misa para ni anang mga donors. Gi-arrange na po na didto sa atong kapilinha or sa Fatima nga kuan. Head gyud sa ila ditong sana basta dito sa world nga kuan officers or kaning gitawag nilang board nya pahinomdom nga ato gyung sundon ang ato dinhing traffic nga one-way traffic, entrance diha, exit diri Loyo nya ang ato sa mga protocols hinaut unta nga inyo sang i-observe bisan pa man og mag GCQ na ta, unsa naman sa sunod, ugma, sugod. No sa ato? Wa mo kay baw, parihata. So, MGCQ na ba to? Unya, atong sundon, unsa mga kuan. Monitor lang mo sa atong kaning local governments nga mga sa i-post nila sa ilang mga page o sa social media aron mo makakita niya. Mo follow lang ta ana na naman ay standard rule. Ipasunod naman sa atong simbahan. Salamat sa inyong pag-cooperate. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.